Buhat Kapitulo 10. May usa ka tao sa Cesarea nga ginganlag Cornelio, nga kapitan sa kasundaluhang Italiano. Si Cornelio usa ka tao nga relihiyoso, ug ang tibuok niyang banay nagsimba sa Dios. Dako siyag nahimo sa pagtabang sa mga kabos, ug kanunay siyang nagampo sa Dios. Mga alas tres sa hapon, nakita niya klaro sa usa ka pananaon ang anghel sa Dios nga miduol kaniya ug miingon, "Cornelio!" Mitutok siya sa anghel uban ang kahadlok ug miingon, "Unsa man, sir?" Ang anghel mitubag, "Ang imong mga pag-ampo ug mga buhat sa kaluoy gidawat sa Dios ug nahinumdum siya kanimo. Ug karon paadtoa sa hupa ang pipila ka tawo ug ipakuha nila si Simon nga ginganlag Pedro. Atua siya mag-abot sa balay ni Simon nga magpapanit nga nagpuyo duol sa dagat." Unya, sa pagpahawa na sa anghel, gitawag ni Cornelio ang duha sa iyang mga sulugoon ug usa ka sundalo nga relihiyoso nga usa sa iyang mga sinaligan. Gisuginlan niya sila sa nahitabo ug gipaadto sa hupa. Pagkasunod adlaw sa may kaudtuhon, samtang sila nagpaingon ug nagkaduol sa hupa, misaka si Pedro sa atop sa balay aron sa pagampo. Gigutom siya ug buot mukaon, apan samtang gihikay pa ang pagkaon, nakakita siyag pananaon. Nakita niya nga nabukas ang langit ug may gituntun nga ingon sa usa ka dakong panapton nga gihiktan sa upat ka iskina. Sa sulod niini, liha ang tanang matang sa mga langgam nga ihalas ug mga mananap nga mulakat ug mukamang. Unya may tingog nga miingon kaniya, "Hala, Pedro, pag-ihaw ug kaon." Apan si Pedro mitubag, "Dili ko, Ginoo, kay wala pa ako makakaon ug bisan unsa nga giilang mahugaw." Ang tingog miingon kaniya pag-usab, "Ayaw isipa nga mahugaw ang bisan unsa nga hinluan na sa Dios." Nahitabo kini sa makatulo, ug unya ang iyang nakita gibalik ngadto sa langit. Si Pedro naglibog sa kahulugan sa pananaon nga iyang nakita. Mianang higayuna ang mga sinugo ni Cornelio, uman makapangutana hain ang balay ni Simon, didto na sa atubangan sa ganghaan. Misangpit sila ug nangutana, "May nagabot ba dinhi nga ginganlag Simon Pedro?" Nagapadayon pa si Pedro sa pagpamalandong sa kahulugan sa pananaon, sa dihang miingon kaniya ang Espiritu, "Anaay tulo ka tawo nga nangita kanimo. Busa, kadaog dayon, ugayaw pagpanuko sa pagkuyog kanila, kay gipaanhi ko sila." Busa, mikanaog si Pedro og miingon sa mga tawo, "Ako ang inyong gipangita. Nganong nanganhiman kamo?" Sila mitubag, "Gipaanhi kami ni Kapitan Cornelio. Siya maayong tawo ug nagsimba sa Dios ug gitamod pag-ayo sa tanang mga Hudiyo. Gisugo siya sa usa ka anghel sa pagdapit kanimo sa pag-adto sa iyang balay aron makapamati siya sa imong isulti." Gipadayon ni Pedro ang mga tawo ug didto niya sila pakatulga ni adtong gabi una. Pagkasunod adlaw, mikuyog siya kanila ug miuban usab ang pipila sa mga kaigsuonan sa hupa. Pagkaugma, miabot sila sa Cesarea, diin naghulat kanila si Cornelio uban sa iyang mga paryente ug suod nga mga higala nga iyang gidapit. Sa musulod na unta si Pedro sa balay, gisugat siya ni Cornelio ug mihapa siya sa tiila ni Pedro aron pagsimba kaniya. Apan gipatindog siya ni Pedro og giingnan, "Tindog, ayaw akong simbaha kay ako tao usap." Nagsultihanay si Pedro og si Cornelio, samtang nanulod sila sa balay ug nakita niya ang daghang mga tao nga nagkatigom didto. Si Pedro miingon kanila, "Nahibalo kamo nga ang Hudiyo gididan sa iyang relihiyon sa pagduaw o pagpakigsandurot sa dili Hudiyo. Apan gipadayag sa Dios kanako nga dili ko na isipon nga mahugaw si bisan kinsa.
Musa, sa dayang ipakuha ninyo ako, wala ako magpanuko sa pag-anhi. Karong mangutana ako kaninyo, nganong inyo man akong gipanhi? Si Cornelio may tubag. Sa ingon ni ining taknaa, sa may mga alas tres sa hapon, upat na kaadlaw karon, nagampo ako sulod sa akong balay. Sakalit, mitungha sa akong atubangan ang usa ka tawo nga nagsulob ug masanag nga sapot ug niingon, Cornelio, gidungog sa Dios ang imong pag-ampo ug gihinumduman niya ang imong pagpanghatag ngadto sa mga kabus. Ipakuha didto sa hupa si Simon nga ginganlag Pedro. Atua siya mag-abot sa balay ni Simon nga magpapanit nga nagpuyo duol sa dagat. Busa gipakuha ko ikaw dayon ug salamat nga mianhi ka. Karon ania kaming tanan atubangan sa Dios aron mamati sa tanan nga ipasulti sa Ginoo kanimo. Si Pedro miingon, karon naila ko na nga ang Dios walay pinalabi. Ang mahadlokon kaniya og nagbuhat sa matarong iyang dawaton bisag tagadiin pa siya. Nasayod kamo sa mensahe nga gipadala sa Dios ngadto sa katawhan sa Israel. Mao kini ang mensahe sa maayong balita sa pakigdait pinaagi kang Hesukristo nga mao ang Ginoo sa tanan. Nasugod kamo ni atong dakong hitabo sa yuta sa Hudiya. Nagsugod kini sa Galilea human sa pagwali ni Juan mahitungod sa bunyag. Nasayod kamo mahitungod kang Hesus nga nasaritnon nga gibuuan sa Dios sa gahom ug sa Espiritu Santo. Miadto siya sa tanang dapit ug naghimog mga maayong butang ug giayo niya ang tanang giyawaan kay ang Dios diha man kaniya. Ug kami saksi sa tanan nga iyang gibuhat didto sa kayutaan sa mga Hudiyo lakip sa Jerusalem. Gipatay siya nila pinaagi sa paglansang kaniya didto sa krus. Apan gibanaw siya sa Dios sa ikatulo ka adlaw ug gipadayag siya. Wala makakita kaniya ang tanang mga tawo kundili kami lamang nga gipili sa Dios ingon nga mga saksi. Kami nga nangaon ug nanginom uban kaniya human siya mabanhaw. Ug gisugo kami niya sa pagwali sa maayong balita ngadto sa katawhan ug sa pagmatuod nga siya mao ang gipili sa Dios pagkukum sa mga buhi ug sa mga patay. Naghiskot mahitungod kaniya ang tanang mga propeta nga nagingon nga ang tanan nga nagtuo kaniya pasayloon sa ilang mga sala pinaagi sa iyang ngalan. Samtang nagsulti pa si Pedro, mikunsad ang Espiritu Santo kanilang tanan nga namati sa mensahe. Ang mga magtutuo nga Hudeyo nga tagahupa nga kuyog ni Pedro na tingala nga ang Dios nagbubusab sa iyang gasa nga mao ang Espiritu Santo ngadto sa mga dili Hudeyo. Kay nadunggan man nila nga ang mga dili Hudeyo nagsulti sa lahi nga mga pinulungan ug nagdayeg sa Dios. Si Pedro miingon, kining mga tawhana nakadawat sa Espiritu Santo ingon nga kami nakadawat usab. Duna ba kaninyo'y makapugong nga bunyagan sila pinaagi sa tubig? Busa, misugo siya nga bunyagan sila sa ngalan ni Hesukristo. Unya gihangyo nila siya nga magpabilin uban kanila sulod sa pipila kaadlaw.